One Rum. Higit 165 years nang nagpapatibay ng samahang Pilipino. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Stay home muna tayo with Tanduay Rum. Drink responsibly. Pride Detergent, celebrating over 40 years of cleaning excellence. Ayoko ng madumi. Ayoko ng maamoy. Lalong-lalo na pagdating sa labada. Dahil ang tunay na malinis, amoy malinis din. Kaya, Mrs., all you need is Pride. Pride with Calamansi. Mabisang magtanggal ng dumit man siya. At nag-iiwan pa ng Calamansi fresh scent. Para ang labadang malinis, amoy malinis din. Kaya, Mrs., all you need is Pride. All you need is Pride. Pride Calamansi. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Ano yan na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko uban gyapon niini ubos ninyong alagad sa maong tulumanon Silbert Donduyano Senior alias Veritas. Okay, sa gyapon ang magkauban nato dinhi sa estasyon ang atong mga kasamang radyoman sa technical side. Si kasamang radyoman Danny Luod o gusab si kasamang radyoman Tax Ilumba. Okay, sa gyapon atong pasiunang patimbayan no, sa atong amahan dinhi sa atong istasyon. Ang atong station manager si kasamang radyoman Edgar Dagumo o bana sa iyang mga kaubang baga radyoman. Okay, ang atong pizza karon, pizza at 7 no sa bulan sa Marso tuig 2021. Okay, maayong adlaw sa Ginoo sa gihapon no kanatong tanan. Okay. Pasensya no nga medyo not feeling well pa ta. O pa ta hingpit gayud mauli sa atong gihambin sa panglawas. Pero madara man nato. Di raman pug kayo gyud kanang lisod kayo. Mao nang niya gihapon ta makauban gihapon ninyo sa maong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Okay. Ang atong tema ato gayong ipadayon. Nahinumdum ba mo mga tinahod nga tigpaminaw nga ang atong Ginoong Hesukristo bisan Diyos na siya. Dayon maogi founder sa atong pagtuo. Apan niadtong diri siya sa yuta nga gihapoy magduha-duha pagtuo kaniya. Gani usag yun sa nagduha-duha sa iyang pagkasiya kung Diyos bagyod siya o angay bagyod siya himoong sulundon ang iya gyud mismong usas sa mga apostol nga si Tomas. Okay, kay duha-duha to pero sa dihang
na hikap na yun yan, nabanhaw ang atong Ginoo, na tagaan yun siya, makita yun nga ebidensya, nituo na dayon siya. Ugo niya, kung atong lantawon pag yun ang naagyod sa bag-ong kasabutan, ang atong Ginoo gi akusahan nga galapas sa balaod, di ba? Ang atong Ginoo gi akusahan nga naglapas pananglit sa adlaw gyud nga igpapahulay. So, giakusahan siya nga galapas sa balaod. Now, nganong ato maning gihisgutan, no? Aron ba nga di pod mo matingala kung ang iyang simbahan diri sa yuta, dili mo matingala pod nga akusahan pod nga galapas sa balaod. Kinig yung adlaw ipapahulay. Diba? Now, sa unsa mang paagi giakusahan ang atong Ginoong Jesucristo nga naglapas kuno siya sa balaod. Kung pananglit katulaging doon na siya gihinay-hinay nga pag-usab unsaon kini pagsaulog. Kay niadto sa daan nga kasabutan, higpit lisod kayo ang pagtuman sa maong sugo. Kay bisan gani kanang paglungag, umubiya lang kas balay, violation naman na sa sabat. Maghaling kag kalayo, umubiya ka. Dayon kung makalapas pugana, pat yun dayon ka. Di ba? Oh. Pag-abot ni Kristo, iyan ang gihinay-hinay pag-usap. Giwala na niya tong istrikto nga pag-obserbar aning adlaw. Adlaw ng igpapahulay. Gani, kanang paghimo o pagbuhat, di man niya, pagbuhat ug maayo sa maong adlaw, wala na gidili. Pananglit, kung dunay mahulog dias atabay, nga natunong sa adlaw ng igpapahulay, ang pagsabot sa balaod sa maong sugo niya ng adlaw igpapahulay sa karaang tugon, sala man kung mubuhat ka, kana bang tabangan nimo tong nahulog sa atabay kay makabuhat man ka. Mao na interpretation sa balaod sa daang kasabutan. Dili ka pwede mutabang atong nahulog sa atabay kay makabuhat man ka. Oh, pero pag abot sa Ginoo, iyang gipasabot nga mahimo nimong tabangan. At pasabot, pwede kang mubuhat sa pagtabang atong imong isig katawo nga nahulog sa atabay, bisan na tunong sa adlaw igpapahulay. So, si Kristo giakusahan aning mga iyang gipang-usab. Si Kristo giakusahan aning gipang-usab. Hinay-hinay ni Kristo nga unsaon ning adlaw igpapahulay. Dayon, ang concept gud ana gud sa balaod, dili ta makaakusar sa tao nga malapason sa balaod kung ang gahatag sa maong balaod siya rapod ang gahimo. Kay ang concept gud anang balaod gud mga tinahod nga tigpaminaw, ang maker ana, ang tag-iya ana, pwede mo gama ana kay, siya goy, kagama gani ana, pwede po na niyang lugakon. But pasabot, pwede po na niyang luagan. But pasabot, dili na ipatuman. Nabang, idili, dayon, itugot na pod. Idili, itugot na pod. Muna ka nang gitawag galig, binding and loosing. Binding and loosing. Basta, naa niya ang maong gahom, pagdili o pagtugot, but pasabot, kanang tawhana o kanang pagkaamuha, pagka mauha, dili yung kaakusar ana nga bisag unsao na niyang balaod, ipatuman ba na niya o dili ka makaakusar niya nga naglapas siya sa balaod tungod kay siya may owner.
Paras ba ang kinabuhi pa sa tao? Kitang mga tao nga, dili kita maoy tag-iyas kinabuhi kay dili man ta Dios, watay katungod mo patay. Kay dili man kita ang tag-iyas kinabuhi. Pero ang Dios, siya may tag-iyas kinabuhi, so pwede siya mupatay, kay siya may tag-iyaan na, pwede po dili siya mupatay. Di ba? So, ang owner of life, may katungod muhuno sa kinabuhi, pwede po dili. So, dili ka ka-charge og violation tungod kay owner man siya sa life. Siya may makabuot unsaon ng kinabuhi kay siya may gagamaana. Di ba? So, kita nga mga binuhat lang mga tao, wa tay katungod mo ba tayo? Bitaw nang nasa atong napulo ka sugo, thou shall not kill. Tungod kay, wa man tay katungod mo patay kay dili man kita mo itag-iyas kinabuhi. Pero kung i-authorize ta sa Dios, sugoon ta niya sa pagpatay, diha pa mahimong valid ang atong pagpatay. Kay dili man na pagbuot nato, iya man ang pagbuot. Pero kung dili siya maoy nagbuot, ikaw rin nagbuot-buot diha nga mupatay ka, thou shall not kill. Wa kay katungod. Di ba? Oh. O bitaw nga ang simbahan karon, isupak anang death penalty sa tao tungod kay nakita niya nga walay God's will ang maong death penalty. Oh? Kay murag gikamot ra gyud sa tao. Dili gyud ingon kay ang simbahan musupak anang death penalty kun ang Dios na may magbuot. Di ba? Dili mo supak ang simbahan ana. Pero ang simbahan musupak siya anang death penalty kun pagbuot lang sa tao. Oh, nakita man sa simbahan nga kabubuton ra sa tao ang maong death penalty, walay basbas sa kahitasan, mao nang musupak ang simbahan. Oh, kay diha ra bas Biblia kung sa Old Testament daghang patay unya ang Dios ra pud moy naay basbas kay panahon gali ni David pamatyon man to nila tong ilang mga kundra gani, di ba? Oo. Pero nag-abot sa Ginoo, giluag na po na niya. Iyan na pong gipahari tong dako kaing gugma nga tagaan yung tsansa ang mga taong makasasala nga magbag-o. Mao nang gidipir ng death penalty. Nga gidipir na siya nga unya na sa adlaw sa paghukom. Gipasabot na sa Mateo 13 tudling 24 hangtod sa 30. Basahan ninyo. Mateo 13:24 ngadto sa 30. Nga niingon diha ganitong mga tao nga, "Yor nganong na may sagbot ning imong gipugas nga maayo man to." Oh. Samtang nangatug mo dunay butpasabot yawa nagsabod og liso sa sagbot butpasabot sa kadaotan. Unang nanay mga sagbot, dili ingon sila nga, "Oy, gusto ka ba nyor nga among pangibto ni kay manilabot?" Ingon ang Ginoo, Ayaw lang. Oh? Unya lasting ani butpasabot sa final judgment. Nga lainon tong daotan, lainon ang maayo, silutan ng daotan, gantihan ng maayo. So, muna po ang gibasihan sa simbahan. Ngano ang simbahan karon moingog ayaw lang. Ay isa siluti og ingon ana. Oh, unya na sa adlaw sa paghukom. So, muna ang authority. Nakaron, timan-an nato na ha, nga ang maong gipang usab sa Ginoo nga para dili man gyud matawag na tog malapason ng Ginoo kay siya gud mo nagtag-iyaan ng balaod. Then ikaduha, ang iya pong plano sa mga kasabutan o sa kasabutan nga iyang himuon nga para sa tao dili magparehas. Di ba? Sa katong gibalik kanunay na nakong gibalik-balik sa Jeremias 31 tudling 31 hangtod 32 nga ang ningon si Jeremias nga ang Dios maghimog bag-ong kasabutan nga lahi sa daan. Di ba?
Mo bitaw nga gisugdan na ni sa Ginoo katong diri siya, gisugdan na niya paglahi. Pero wala lang mahurot og tibawas niya pag usob nga siya gyud personal. Ngano man? Kay dili man pud siya magdugay diri, namatay siya, mabanhaw din, ibalik sa langit. Now, kadtong wala pa mahurot niya usab personally, kinsa may muhimo ana? Di siyempre kadtong iyang giauthorize pod. Iyang gitagaag authority anang kanang gahom niya gani sa pagdili og pagtugot. Ang simbolo anang gahuma Yahweh ki. Basahan ninyo sa Pinadayag Kapitulo 3, versikulo 7. Basahan ninyo mga igsoon, Pinadayag Kapitulo 3, versikulo 7. Gingon diha nga, ang nagkupot kuno sa Yahweh, kanang gakupot sa Yahweh, balaan. Balaan. Diha man na kuhaan na sa Katoliko ng kanang tinugyanan sa Yahweh, kanang nga opis, kanang katungdanan, tawgon dyan naghuli. Ang biblical reference ana Pinadayag 3:7. Diba kanang atong Santo Papa mo manay holder of the key. Kana nga katungdanan balaan. Ang teksto ana Pinadayag 3:7. Oh. Kana kunang nagkupot sa Yahweh tawgo og huli o balaan. Oh. Yakin sa man ang gipasabot ana ang atong Ginoong Hesukristo. Oh. Niya giingon diha makadili og makatugot ang gakupot anang Yahweh. Wa may laing ipasabot ana si Jesus Christ. Di ba? Oh. Unya, kanang authority ni Jesus Christ sa pagdili og pagtugot, binding and loosing, iya nang gilugway pod ngadto sa gitugyanan niya Yahweh sa tanang mga apostol kinsa may gitugyanan ni Kristo sa mga Yahweh sa gingharian. Kay kanang Yahweh lagi authority na sa pagbind og loose, pagdili og pagtugot. Gahom na ni Kristo, pero iyang gilugway ngadto ni Pedro. Di ba ato namang naisgutan nga si Pedro mao'y gihimong vicar of Jesus Christ. So kung gihimo niyang vicar o representative niya si Pedro, put pasabot, ang iyang authority, mapasan ngadto ni Pedro. So mao na higayon nga, kanang office ni Pedro, pwede na makadili og pagtugot. Nya kay office man katungdanan man sa to pasal una kung mabakante. Sama anang authority sa presidente kung mabakante, doon nagay mo puli. Then the same power, the same authority. So mauna nga ako, para nako ang tinuod yun nga Kristiyanos, dili mo supak anang mga council sa simbahan. Ug unsay ma-declared. Kay naaman diya sa mga council, makita nato kanang dogmatic gud sa pagdili og pagtugot. Di ba? Sa tanang mga apostoles kinsay gi tugyanan ni Kristo og Yahweh, si Pedro. Kanang pagdili og pagtugot. Unya kay wala man mag-inusara si Pedro sa pagmando nam si kauban kay sa ako na laging giingon gibalik-balik na nako. Kanang pagmando ni Pedro mura na siya og Supreme Court nga naay Chief Justice, di na po siya mga kauban, mga justices. Pero naay Chief. Subot pa sabot, ang gahom naaana nga organisasyon. Oh, justices with Chief Justice. So mao to, mga apostoles, naasay kaubang mga apostoles diya sa pagmando. Mao na nga, sa Mateo 18:18, litok pod sa Ginoo ng paghatag og gahom sa pagdili og pagtugot, di ba? Mateo 18:18, ang inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit. Ang inyong itugot, itugot. Pero sa Mateo 16:19, si Pedro ra iyang giingnan. Anong lahi man si Pedro? Kay siya may chief. Mao nay concept diha mga igsuon. Unya, kanus ama na sila magdili og magtugot corporately kung magtigo mag-council. Unsa may example ana nga binding ang ilang pagdili og pagtugot kadtong unang council sa iglesia, Council of Jerusalem. Di ba? Di ba? Unsa may resulta atong Council of Jerusalem? Nasa buhat 16:4 ug unsa kunoy desisyon ato?
unsay mga lagda nga ilang gikauyunan ato ipatuman. Gipatuman nila sa mga magtotoo. Basahan ninyo mga igsoon, Buhat 16:4. Ang mga kadagkuan sa iglesia nagkahimo og mga lagda og ilang gipatuman sa mga magtotoo. Nausbon ako, Buhat 16:4. Unya, kinsa may nanguna sa maong council? Di ba tanawa, di ba si Pedro? Kay paghuman sa taas kay ilang tugi, tingog yung si Pedro. Nya, wagi misupak sa iyang dogmatic statement. Unya, ang uban, na yung mga dili katoliko musupak nga moingon sila nga dili kuno si Pedro mo leader dito kay ang awahigid misulti si Santiago. Dili na mao. Sigurado gyud ang sayop ngano man. Si Santiago bagoy gituganan sa Keys of the Kingdom. Nga si Pedro man. Di ba? Dayo kay na. Ang representative ni Jesus Christ kadtog yung gituganan niya sa Keys of the Kingdom. Dili man si Santiago. Si Peter maoy leader. Pero nganong si Santiago o si James may katapusang misulti, kay siya may obispo dito sa Jerusalem. Diin nahimo ang maong council. Protocol mong na mga igsoon. In respect sa obispo dito sa maong lugar sa Jerusalem, kinahanglan mutingog po siya. Pero dili siya maoy chief. Ngano man, kay dili man siya mao ang gituganan sa mga yawi sa gingharian sa langit. Si Peter man. Di ba? So binding. Pero nainangutanan akong Adventist. Pero biritas, mahimong mo agree ko nimo nga kinahanglan mutuman jud tag mga council sa iglesia. Oh. Pero na sayop mo, naamoy sayop nga klaro kayo. Kay sa maong council, gidili biya nila ng pagkaon og dugo. Nya nganong kamuron inyo namang ipakaon. Gwapo na siya nga pangutana. O mo ni ang tubag. Sa Council of Jerusalem, dili tanang gikauyunan nila universal law. Di ba niya? Lahi ng universal law o kanang temporal law o Jewish law lang. Ang universal law kadtong gitudlo ni Kristo. Kay siya man mo'y nagdalas ka matuuran mahitungod sa universal religion. Di ba? Kay katong daang kasabutan, God, si Moses mo'y mediator. Sa ito pa, ang mga sugo, mahibaw-an na to sa Old Covenant nga si Moses ang mediator, magagikan sa panudlo ni Moses ug unsa to ila sa karaang tugon. Pero sa bag-ong tugon, ang mediator si Jesus Christ. Sa ito pa, unya kay ang bagong tugon, dili man paras mga Hudiyo lang, paras tibuok man kalibutan. Sa ato pa, ang universal teaching nga maunang Christianity magagikan sa panudlo ni Kristo. Unya kanang pagdili sa pagkaog dugo, dili man na universal. Kay tanawa ra gud sa gospel, wa gyud bisag usa ka bersikulo nga si Kristo nag-ingon dili gyapon ipakaon ng dugo. Gani ang iyang dugo, iya ganing ipakaon. Di ba na sa San Juan 6, naingon siya nga, ang akong lawas matuod nga kalanon, o akong dugo matuod nga ilimnon. Niya, man inom ng iyang dugo, diya sa bayon sa panog bino, di ba, sa matag breaking of the bread, kanang sa ato karon gitawag na tug Santos nga misa, di ba? Oh. So, mao na. Unya, gipanudlo ni Kristo sa Biblia, labi na sa Marcos 7, nga mahimong kan-una tanan. Wagi exception nga ang dugo wala i-apil. Pero sa Council of Jerusalem, bisag dili na universal law ng dili pagkaog dugo, pero kay sanglit ang mga apostolis lagi, naaman sila'y authority kanang binding and loosing, so pwede po sila magdili paghapon anang dugo in respect sa Jewish custom. Kay hinaaman sila authority, but masabot ba nga, pananglit ako, natawa ko panahon sa mga apostolis. So, ang council sa una, diin na among mga leader, mga apostolis, uban ni Pedro, gadili pa man sila og kaog dugo, so dili gid ko kaog dugo ana, kay sila man mao'y authority sa maong panahon. Di ba? Pero dili na sa universal law. Matawag nato na og temporal restriction in respect to the Jewish custom. Oh. Pero pag abot sa panahon, diin na ilisa na pod ang nagkupot silang katungdanan, nakita man sa mga obispo nga kanang pagdili sa pagkaog dugo, dili na universal law.
So ilan nang gi-abrogate kung wa ko malimot sa Council of Florence. Nga ang Council of Florence gaingon nga ato na ni himuong Christian gyud tanan. Ang atong mga balaod i-pattern gyud nato sa Ginoo kanang universal law nga si Kristo wa na magdili sa bisag unsay kanon. So mao na nga sa Council of Florence gi-declare dito nga pwede na kanon ng dugo kay gihurot na gyud Christianize ang tanang mga balaod. So gibiyaan na to mga Jewish law nga temporal rang. So mao na nga karon human naman tong Council of Florence, pwede na ta mo kaog dugo. Kay giluagan naman ang balaura. Timan ilagi nga ang mga apostoles na sila gahom sa pagdili og pagtugot, pero dili lang kay sila, ang ila pong mga sumusunod na authority. So giamindahan man na. Unya reasonable pod kay dili man na universal law ng dili pagkaugdugo. Bisan gani sa Old Testament gani mga igsuon nga gidili na nila na gani panahon nga ilan ng kanon nasa Levitico 10:18. Na? So wa naman ko'y igong panahon mga igsuon, daghan pa kong hisgutan. Kay mo paingon jud ta sa council nga nung valid ang Council of Laodicea. Dayon hisgutan po nato tong mahitungod ni Constantino nga siya mo napasanginlan sa pagbalhin. Dayon kadtong mga referensya pong Katoliko nga gi out of context pagsabot sa mga Seventh-day Adventist, no? Nga dili na mo pabor nila kung unsa gyud tinuod nga context. So mga igsoon, gihina-hina lang nato pagplastar diri ang authority sa simbahan para nga hinay-hinay pud mo mutuoan ang mga church council. No? Timan lang nato gyud na mga igsoon. Gani na ay council sa simbahan nga gituhuan po nila kanang pagdeklara pila ka basahon ng bag-ong tugon og Old Testament. Labi na gyud ang bag-ong tugon, mga obispong Katoliko pinagi silang council mo'y gahimo ana. Nituo man gani sila. Pero ang ubang council wa lang nila tuho eh. So wa namang guigong panahon hangtod sa sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvar